Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Inimposumos aliquid adversos veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, og sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. May buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kini po niyo boss nga lagad sa kahanginan kasamang Rufil Fernandez Banyok. Maoy padayang makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigala nga Miyerkules og pizza 4 na. Buwan karon mga kaigalaan sa Pebrero tuig 2026. Straight to the Sa point. gihapon natagantag pagtagad ng mga issues nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, naguna mga reports. Dinhilamang gihapon mga higala sa atong pagbanuban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas to may skutanan karong butaga mga higala. Tropical Cyclone Wind Signal number 1 giisa na sa southern portion sa Surigao del Sur. Tungod sa tropical depression nga si Basyang. Straight to the point. Mo ni ato gi-report kagahapong adlaw mga higala nga LPA, no? Karon nahimo ng dunay tropical cyclone wind signal number 1 na. Og nahimutang kini 895 kilometros east sa northeastern Mindanao o paingon sa Caraga region. Straight to the point. Human sa Caraga mo baybay na kini sa Central Visayas, sa Bohol o sa Southern Cebu base sa kasamtangan nga track og intensity sa forecast sa pag-asa. Straight to the point. Katanig pagtagad butaga mga higala sa atong pagbanuban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sugod og bang adlaw masinati na ang daotang panahon. Samas pag-uwan-uwan og hangin-hangin hangtod na sa adlawng Sabado. Straight to the point. Mo nang batayan na nato mahigalang kahimtang sa panahon ha. Kay duna na unya mga higalay mga daotang panahon o mag-uwan-uwan mga sukid tig paminaw. Samtang pipila ka mga tunghaan sa lalawigan sa Sugbo ni suspenso na silang face-to-face nga klase. Subay sa nasinati usab nga mga pag-uwan-uwan ni ining mga panahon na. Straight to the point. Nakatanig pagtagad ron mahigala kay ang atong kalangitan ron medyo mura og kilom-kilo mga sukid tig paminaw. Nakatanig pagtagad ron butaga sa atong pagbanuban ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Samtang sa laing bahin kagamahanan sa lungsod sa Minglanilla ni sugod na karon sa transition alang sa bag-ong nilingkod nga mayor nga mao ang asawa usab ni Mayor Rajiv Inad nga si Konsyal Leslyn Inad. Straight to the point. Siya mga higala maoy mo take over karon isip acting mayor samtang suspendido mahigala si Mayor Rajiv Inad og usa ka tuig gumikan usab sa kamanduan sa Visayas Ombudsman. Straight to the point. Kauban ni Inad nga nasuspenso ang iyang vice mayor o mga konsyales sa milabay nga termino. Straight to the point. Matod pa gumikan ni sa kinini ang wa paghatag og permit ni Inad sa usa ka negosyante diya sa Minglanilla. Mo na sa pikas nga side mahigala pero sa pikas nga side sab matod pa si Inad mahigala wa mo hatag sa permit kay lisod man kaayo mga higalang kahimtang dito sa yuta. Base niya hinuon mga higalag maghatag og risgo sa mga residente. Straight to the Ato point. ni tagag pagtagad lubutaga sa atong pabanuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa kauluhan o sa bang bahin sa nasod, si Tourism Secretary Cristina Garcia Flasco gigisa pag-ayo mahigala didto sa Senado. Pinagiusab ni Senador Raffy Tulfo nganong ang iyang mga naong naa sa mga promotional material sa Department of Tourism nga sama og nag-promote sa kaugalingon. Straight to the point. Inay ang tourist destinations ang i-promote. Inay ang Pilipinas ang i-promote. Ang Secretary man sa Tourism mo ay nag-promote sa kaugalingon. Mitubag si Cristina mahigala nga trabaho ra kuno tong iya. Mitubag sa si Tulfo mahigala nga no man magkuhag laing model. Ato ni hakagag pagtagad do butaga mahigala kay ni palusot gyud mahigala istorya sa Cristina tanawon tani ron atong gagpaton no mahigala baka lusot man eh. Kay giapil mahigala bisa pag unsaon pa mga kaigalaan og
Ingon nga wa man kuan na siya trabaho man mo na. Unya ingon siya nga wa kunoy consent niya oy matud pang Christina. Kana mga higalang magazine nga nag-feature siya naong wa man kuno gastong Department of Tourism man di ba kuno na iyang kuan. Wa gani kuno sa mo consent sa iyang naong kuno naa diha. Moy kuyaw aning kalakiharo og kanang mga nanindag bibingka sa Katmon og kanang naninda mahigalag suka nga nadagdag kong karatula nga frasko. Basin mo ingon sa frasko nga wa sila mga higalay kinini ang consent ana ang nagbutang-butang kana gyud tindahan sa bibingkas laro gyud nabutang-butang ana wag gilabot ang mga frasko. Uniform ra kaayo gyud. Kanang karatula may gilas bibingka. Frasko, nanindag bibingka ug nanindag sukaan. Basit niya may galag manghinaos frasko nga wa say labot ana, wa say consent. Labihan na ba kay uniform ra ba kaayo ang karatula? Ayo kung ingna nga ang kanang nanindag bibingka, nanindag suka mo oy naghipahimo ana. Katalig pagtagad robutaga sa atong buwan-uban usab ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Samtang pagbuto kung sufficient in substance ba? Kay ang pag-una mahigala sufficient in form ang duha ka mga impeachment complaints nga naabot na sa House Committee on Justice. Sufficient in form. Ang question sufficient in substance ba? Wa pa mabutuhi mahigala sa House Committee on Justice. Pabuto na to og ganos asa magbutuhay ani. Niining mao nga pangutana kung sufficient in substance ba? Basin karong hapon o ilang butuhan mahigala. Kung moingon gani sufficient in substance, tuloy-tuloy na ang impeachment makikilaan. Ila na nga butuhan unya kung ila ba ning ipasa na ngadto sa plenary. Dayon butaran ngadto sa plenary kung i-transmit ba ngadto sa Senate. Mo na nay mahitabo pero kung moingon gani insufficient in substance karong adlaw wa na patay ng impeachment diha pa lang mahigala sa House Committee on Justice. Straight to the point. Karong hapon matud pa kumahuman ang diskusyon sa impeachment sa Makabayan Block. Kay giuna kag hapon ang impeachment mahigalan attorney De Jesus. Mura tong ila tong gihagpat mahigalan marugwa may mulusot atong kuana hinuon sa paghagpat-hagpat nila dai. Ang karong hapon ang sa Makabayan Block o karong adlaw tan-aw na to mga kaigsunan ug unsay resulta ani. Sa ilang butasyon unya. Straight to the point. Sufficient in substance ba? Samtang sa pikas bahin subay sa kaduol nga Valentine's Day, ang kapulisan ni warning batok sa AI love scam. Bantay-bantay mo ng love scam ha. Labi na ni atong mga despilado na makakita og mga hinigugma karong panahon na aron makaapa sa di pa ang Valentine's Day. Naiuban nga magdali gyud mga higala na. Ayaw gyud tawo magdali. Daghan ba ni mga AI karon? Og daghan ni mga scam karon sus kadelikado. Ang magdali magkabali. Ato pas mga katiguangan og sa kon pa ang magdali magkamali. Aha. Ato tagad lubutaga sa atong paman-uban usab ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Kini point. guban pang mga iskutanan niyo mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM.